sa yuta nga ipakita ko kanimo. Muna saad. Wala pa si Abraham makaadto sa yutang saad, gisaaran na siya sa Diyos. Saga din mo, yutang saad, wag mo kay balo. May anang mahibalo mo kagihan, hingan ng yutang saad, kay wala pa si Abraham, makagikan dito pa siya sa Iraq. Isulti ng Diyos, umadto ka sa yuta nga akong ipakita kanimo gisaaran si Abraham o nang hinganlan ni Abraham yutang saad. O kadto ang puloy-anan sa Diyos dito sa Jerusalem. Kay dito makagistorya ang Diyos diya sa bato nga nabuak nga gibundak ni Moses nagisulod sa kaban nagiyayong-yayungan sa mga Libitihanon. Dito makagistorya ang Diyos sa sulod sa kaban. Mao nga ang Diyos nagpuyo layon dito sa yutang saad. Unya kay gibalin man sa Diyos. Ngayon man Diyos, wala bagid ka mo makakaibulos sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutugod sa likway nimong ulang bato sa pamaghang buhat kini sa Ginoo sa ato mga mata makapahibulong gayod buo sa sultihan ko kamo ang gingharian sa Dios pagakuwaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga ni ini. Wala biya nga ang Dios maingon kuwaon ako ang gingharian sa Jerusalem o akong ibutang dito sa Paradise 7. Mabot-bot na, binot-bot. Kung muto mo na, may impirno ka mo. Nasa nasod. Nga, magapamunga sa bunga nga bato nga mo si Kristo. Munang kanang nasod nga gibutangan na Christian country. Nagkaibutang man na sa Ginoo sa 1523 mao nga 1521 gihimo ng Kristiyanos ang Pilipinas. Pero pag-abot sa 1523 umusukod sa Ginoo Kristiyanos na ang Pilipino. Muna'y propesya kahulugan sa mga sumbingay mo kana mga kaigsuonan mga walay nakakaplag sa gingharian sa Diyos ako ra tungod kay ako may nakakaplag sa gingharian sa Diyos nga idugang man ang mga butang idugang sa gingharian mao nga gidugangan ako nya nang usa ka deuterium nga ako unta ang tag-iya nya nang deuterium karon kay wa naman si eskusa ako lang ang tag-iya sa tibok nga Pilipinas anang deuterium nan kay dili man na mahimo nga ako ra usara kay kinahanglan man madato ang tanang Pilipino munang nangita ako ang tanang mga pobre nga akong himuon kanang tag-iya sa deuterium mo ni beneficiary sa deuterium kamo nga dili mo sugot ani ay ayaw mo ayaw mo polista bahala na mo sa uling mga daw bahala na mo makatanaw mo nga dato na ang tanan nga nalista na ani kanabang nalista nga mga tao kay 35 lamang kamilyon ang akong pangitaon. Kung makita na ko ang 35 kamilyon ka mga pobre, unya sa 2022 mula na tag-iya sa deuterium. Ang daghang kay ni supak, bisag mga pulis, mga mayor, mga hipe sa mayor, isupak sa deuterium. Wa sila mahibalo. Nga kanang deuterium kadatuan sa tibuok na Pilipinas. Pero mailhan ang Pilipinas nga haring nasod sa tibuok na kalibutan.